Okay, so hi everyone, this is Mel and for today's video, ito na ako sa inyo ang kanta nga My Universe by Coldplay featuring My Universe by Coldplay featuring BTS. Ang chords nga itong gigamit is akong chords gigamit is tulura A, C sharp minor o B. Okay, so A. So A is basic na siya nga A chord. Then gisundan og C sharp minor. So masya ang C sharp dayon B. Okay, so nasa kilid ang chord diagram, paki-check na lang. Okay, so mo na siya ang chords but naay times nga madungog na to ang murag E nga chord or E nga bass note. So ako na lang siyang gi-incorporate sa B. So or sa A nga chord. So sometimes usahay mo na ko siya nga A over E or A/E chord. So meaning na mag-play ta og triad nga A chord dayon i-apilo na nato og strum ang E nga note. So mo siyang A over E or ako mo siyang gi-incorporate diri sa B. So B over E or B/E. So meaning B triad and then apilo na to og strum ang kaning E nga note, low E nga note. Okay, so man siya. Then sa timing, medyo paspas mo ang kanta. So kung naglibog ka sa timing, ang atong himo na is magkat lang ta og ihap. 1 2 3 4 1 2 3 4. So man siya ang timing. So yan siya 1 2 3 4 1 2 3 4. Dayon i-fill in na to ang chords ana nga timing. So atong button is sa A 2 counts. Sa A 2 counts 1 2. Sa C sharp minor is another 2 counts 3 4 and then inig B 4 counts 1 2 3 4. Okay, so ano siya 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Okay, so more siya guys. Balik-balik ka na siya. Dayon usahay sa B. So again, so 2 counts sa A and then another 2 counts sa C sharp minor and then 4 counts sa B or 2 counts sa B and then another 2 counts sa B over E. Okay, so 1 2 3 4 and then balik ka sa A. Okay, so muna siya ang chords sa kanta nga My Universe
by Coldplay and featuring BTS. Okay, so daghang salamat sa inyong pagtanaw ug please do not forget to subscribe and para at least ma-promote sa YouTube mga ako ang video and then daghanag matudloan ng mga gitarista labi ng mga atong mga filo nga Cebuano o mga Bisaya diha. Okay, so daghang salamat sa inyong pagtanaw ug see you in my next video.